Sa naman yung manok ko nga. Naniwang na mag-ayaw. Sa kaya ko ay tubong anin no? Bay! Nay, bugas sa inyo, bay! So, wala rin ba bay? So, matar... Hapon pagid ko way kaon, tutuman na kaayo eh. So, parehas taan eh. So, luya na kayo nato ani bay, gutuman na sa kaayo Gani. eh. Abay na ko nakita na to eh. Sanitas dag ko. Ato kaon. Sige, pero ato yung ubas tukmol bay. Saan ang tukmul bay? Katugong tukmol ba, katong amigo na ako ba nga... amigo na nako karon kay... Nagkauban naman may pangawat, yung uban man daw siya namo. Ato tayo uban. Na, basin mo sa bato bay. Mapalpak mo sa duplano. Di oy. Eh, kauban naman to nako, kurog man sa to nako. Na, tayo mo sumbong tos tagiya bay. Okay, salvage to na ako sa kamaisan oy. O sige. Nya asa man si tukmul ron? Ato pangitaon na ranas kilid-kilid eh. Daplin-daplin ba mo man yan trabaho mamiid na mo. Tara. Tukmol! Asa ni tukmul ay? Tukmol! Tay bay, wa mas tukmul bay. Ato na lang to pangitaon ba eh. Tag mabutho na sa tuog. Kuan, magsugod na ang operasyon nato. Lagi, saan mo kayo? May nang ato gid na makitaan karon kay ato na pauban niya. Nay tigdasa to man sanitas, wa na tay hago. Basin kay siya pa ato pasakon. So, saan mo kung kaya to? Nagyaya rin mo na to, di mo kung saligan. Yes. Sad di lang gud kay ikaw man sa atong misyon na pagpangawat og mansanitas kay gutom na kay ta. Ato man to biyaan. Asa naman si tukmul ron ay? Tara, ato pangitaon. Malik ka tangan to sa babaw. Tara, ato data. Tara. Mal! Tukmol! Tukmul! Uy! Para sa tukmol bay. Unsa man sa naiya gidala-dala bay? Ato daw nga ton. Tara. Tukmol! Unsa man na mo gidala-dala tukmol? Sako mo na eh. Iba man may sako na. Pero unsa may sulod na? Ano na eh. Biskuit man yun. Lami ka. Lami kayong biskuit. Sakto ba, marabigutan na ko. Gutom ka na? Tukmol! Kami na ng biskuit na mo gidala-dala bay. Koy, pangita lang mo just the pino. Naroon na ako diyan nakitaan. Makitaan by biskuit. Tarbay, mangita sa tag-biskuit dito sa kilid-kilid. Gano'n gid kag buot, nagpares lang mong tukmol. Makitaan by biskuit diya sa kilid-kilid. Tala-tala, masiguro ka. Di po subot pariham yoy. Gwapo lang na ako, butan ba yun? Yung parihan oy. Hindaw, ubot ang ka, di mo parehaan na niya. Tagay daw may anang biskuit niya mo gidala-dala. Oy, ako kung idwa ang gani, niti mong pangayukon. Wow, ang bibiskuit. Imo palang naihatag na mo, ako pinakanon. Bay po. Bay, nga rin na, bay, di mo na duwaan eh. Asunday mo? Aw, gusto. Amo kang iuban ron, kaya naman may operasyon. Kauban naman ta, iuban ka na mo. Dili na kong nabunagaw. Adili, oy, kay kauban na bayat ta. Binugon ka na mo, kung di ka manghatagan ng biskuit. Awa o. Awa nga na siya o. Isip mo, naway. Apilon pa kunin mo. Ano ni Tukmol? Kaning ikaw mo himong watchman. Naman. Ang sama ng watman. Watchman ba ka ng tao nga orasan? Watchman ba? Kana bantig-bantay ba? Tigbantay. O, kana. Ang sama ako bantayan. Bantayan ni mo ang tag-iya ug mo abot. Aw, ako sultian tag-iyaw mo abot. Dili sultian ni mo ang tag-iya ug mo abot. Kami ang imo sultian ug nana ang tag-iya. Aw, dool ko ninyo inig abot tag-iya. O sakto, utukan pud ka no. Kana duol lamig na ang tag-iya. Yaka na ta kay sugod na tong operasyon. Ay saba-saba Tukmol ha. Kauban na baya ta kanamo. Ha? Ka si Mari ron sa ilan. Pagkisi lang na si Hoy! Nina nimo. Nagusa mo dira. Ha? Wa na ngoy nagduwa-duwa rami na ngoy naunsa.
Labot-labot man ka na mo. Sisira ang Kadto ko nga ni bulaklak. mong tao. Duwa-duwa Sisira ang bulaklak. Ngayagin mo na siya nag-iyan yan. Tinugan si Ikong mula. Paani mo na ngayon? Bulaklak. Base inyo na siya nadatun si Tukmo sa kabuang ha. Dili na ngayon. Tara na. Mga bantay bitaw ha. Aso, saba na ngayon. Os. May apel ay. Ay, mapunok-pod. Dora din magsanitas ba yun? Mao din na mga mansanitas day. Oo, mauna. Mga magsanitas. Kuna ko bantayan. Di. Atag iya. Aw, tagya ko bantayan. Hindi mansanitas. Mamalhin ka. Mamiit ka pa sila ito. Mamalhin ka. Tara. Ay, lagi ba ito? Dili lang, lahos man mo. Ya, tora. Balik. Nausa. Tara, hinahinay ka. Ay, lagi pang tuwan. Tara. Ay, kunya biyahe. Ay, saba, tukmon. Paninog. Para o, wala, kadagpos man sa mitas. Ay, lagi si. Tara. Pag normal mo, kaya na itaw. Normal mo. Para di ka maaagkawatan. Tara. Ay, magsabahan ang mga wata ha. Tukmon, ayaw, lagi pag inana. Barog, ang tarong. Tara. Baho pa. Baho ba ni mo tukmon? Di man ako baho. Kabaw-baho. Diin ko baho. Baho. Kuha ba ni mo? Hindi ko eh. Dire lang lagi kay pasin makita ang tasteriya. Taysa asa man ka? Dire tagi. Bira. Ay, dira. Dire tagi. Marita. Tuara o. Lah. Arisa ta. Ay. Pamid-an na tong nabay mga sabay tagiya. Malhinta damo abagtuan. Kuba. Tara. Marita. Sus, para gitbay. Oy, ikaw una bi, tago nili mo kay gamay-gamay ka. Barog kang tago nili mo. Halitok mo. Ya, tago ka niya. Ala, wara. Karon. Tako ni. Muna ito bantayan. Dili, ang tag-iya lagi imo bantayan. Ang tag-iya ako Di man bantayan. tag tigbantay manguha ta kay kauban na biya ta. Wala man tag-iya. Wala, lingi ka dra. Iya. Dali, mangka. Anak ha. Dali. Ikaw. Gatok mall. Diri ka bantay-bantay. Ako asa man ko? May mga tao ba diha. Oh. Ug nay tao unsay mo ingon ako tukmol? Naitaw. Nay tao. Nanguha mo. Ako. Ayaw ina ang tao mo nanguha ni. Unsa man? Wa, inaara ko duol ako ha. Aduolo na ako. Ako mo'y duolon ha dili ang tagiya. Ako. Wala man tao eh. Wala man ko bantayan. Ikaw, ari ka. Aw. Wa pa day kay sako di ay. Dito. Kuha tong sako nga gidada ni tukmol kaw. Kuha tong taka diri ha. Pagdali. Mul. Ang dito mo sako daw kay watay sila mas masanitas. Ang sako ba kay watay sila mas masanitas. Dili ko. Ako man eh. Ari lagi na. Di lagkong na ako duaan. Ako ano lang gudi mo duaan. Bala ka di ko bantay ko ngari. Bala ka da. Abala ko isang bangtag ko. Di na ni mo yatag. Bala ka. Uy. Di na yatag mo sako. Papadlong ginistok mol ay. Bani, di mo na yatag. Diatag. Ngano man daw kuno? Nandun mo to yaduan. Karon na nun. Ako man harang ikaw pamiin ha diha. Tukmol. Pahog na may anang imong sako be kaya mo sudlan sa mansanitas nga atong kuhaon. Dili ko naman ako duhaan diri. Pahog man na lang gud mi ana kay kita magyapoy makakaon atong mansanitas. Di ko. Wa agud na mga duaan diha. Be, Ayaw ba? kay amo lang sudlan. Gay, ako liog. Di lagi ko. Ako ni duhaan. Pagpili mo. Pahog magpahuwam ka ng sako, ikaw ako isod sa sako. Ako duhaan. Bro, ang duaan. Nga, diha. Sana na. Diha tara. Bantay-bantay ha, na mga agi ha. Gusto man dito ako bawang. Muna naman kayo tuglan akong duhaan. Ayaw dito buwang akong duhaan.
Dira oh. Dira bay. Ikaw sa kabaya, ako'y bantay nga rin kay mabali ng sanga diha di mo kada. Ako rin. Bang. Na ba para tukmol 2.0 na ka. Kana. Oh, dili diha bay dito pikas kana. Ngadto ka ta. Masanitas ba? Kana. Dili lagi. Dili. Ato usa. Ni. Oh, kana. Kani ba kanay? Kani. Arong agpamilya ka nang hinog-hinog naman sanitas ha. Beso ko. Oh, sige, lakaw. Kanang hinog-hinog ha. Asa man dira ko kuon. Kadto ay kay murag hinog to. Disa. Ko na ko na. Ay asa man ako kuon dira nga masinitas. Daghan makina. Kana kung hinog-hinog kadto ay. Nailain tao ako istorya. Nailain tao ako istorya. Di ba mo ganihan giludan ko. Ba nakatawa ka char-char. Na ulo ko ani tumilang paasahon. Paasahon sa isa. Alangan paasahon sa gugma. Oy ani mo. Kaluoy nya kisa na masaya to ulog-ulogan karon. Aw bisag kinsa kung isa goy makitaan. Oo. Alam mo, nailain tao. Ako na istorya. Alam mo, nailain tao. Itong tao. Oy tukol, unsa man ka? Ante, tayo nanguha sa imong mga tanong nga ito. Amo bakin sa man. Ako mga kauban, dong dako gamay. Ha? Imo mga kauban nga ngano imo magisumbong. Ngawan mga ilag kuha akong duaan. Aw, tara Mari, tara ato nga tuon. Tukol, ubanimi. Sila tara. Very good ko, auntie, now. Oh, very good kaayo eh. Kaya mong gipagsumbong imong mga kauban. Tara, tunga to. Kaya kasi nga, purot na to akong tanong. Hoy! Nakakasangan mo dira! Oh, may fruit salad kay. Food salad nga! Nastukol lang mo sa akong mga tanong! A few moments later. Ay! Asangan dira! Marakay na to! No, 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 no. So, what's up mga kabisdak? So, yan sad mi dire mag-shoutout mi sa mga nang-comment sa latest video. So, shoutout sa Bodyguard Gaming, shoutout Musikang Pilipino Malabon, shoutout ni Melody Kaguyong, shoutout ni Patrick Adolfo. O shoutout sa day ni Rose Kainto. Shoutout ni mo ni Juan, Dean Ryan, God's Grace. Shoutout ni mo ni Mora. So, special shoutout dahil sa akong mama, sa akong papa, o siyempre ni Lovely Widong Lakay. Special shoutout kay ni Mama Sita o ni Papa Roy. So, nana sa day ni bagong content mga kabisdak ng tagpareha po mo sa inyong pagsuporta. Be sure na mas malingaw pa mo sa among mga upload videos kay mas nahilig ang karon kay among i-improve ang among skills sa pag-acting ba. So please na lang to like, comment, share, and Subscribe sa among channel. and don't forget to hit the notification bell para Updated mo sa among mga latest na video. para to mga kabisdak. So bye bye. Thank you.